Eat right. Hi guys, manglaang sa tan nata karon diri sa Eat Right. Diri rin located sa Claveria, Misamis Oriental. So naray lang menu. Yara, kung sudlan. Doon na dire sa highway guys, magbiyahe mo padulong mo ingo o try lang inyo gapit dire, no? Highway mo na sa dire, no? Siya. Kasi mga pagkaon, mga pizza, katong menu nga akong gipakita ka gani mo to ila. Ara. Sila kayo ba? Oh. Sila kayo magkaon Dali dali. sa andyan sila. Ba't walay ingkuranan? Ito. Oh, mountain range. May sila farm dito. Okay, balik na mi. Tara sa ako. Tara. Asya katong ko ano? Tara. Sleep. Sleep. Tulog siya. Makahiya man daw ni. Sakit ra ba na ako kaya na yung mga tunok-tunok niya. Tara. Ano ilang kuan? Ilang dining area. So medyo ngit-ngit na kay 4 PM na. Kada ila dire kay garden ba. Pero wala pa dito naman dire ta. Pa. Ara. Ito nito. Tara balik ta. Kay nagulat kami sa among gipang order dito. So gipakita lang tamo sa ilang farm dire. Eat Right. So fresh from their farm. If giguto mo, pwede ra mo dire mag-snack mo. Dagan sila pagkaon dire kay. So.
Tara, let's go. Kanina pa na ako nagitan nun. Wow. Chocolate salted caramel. Yummy. Uy, ba? Itong tilawan, be. Kami yung isa. Lasang chocolate. Nayak na na. Tagpila yun siya? Kuan, tag 45 ang slice. 45 na siya guys ang slice niya. Dami siya. Dahil. Ito mo. Kain ka. Lasang chocolate. Combination sa tamis o kuan ba? Salted man. Diarang ko guys sa highway. Nakita ninyo na yung mga sakyan ng mga pang-agi. Beef mushroom pizza. What happened? Beef mushroom pizza. Worth 270 pesos. Ano sa kanin mushroom kan? Ang beef? Ay, wala yan. Ayaw na yan. Wala. Kanin mushroom. Ano? Ang beef. Ayaw. Anong tilawan? Kuan ng beef? Ayaw. Kaon ka? Ako kayo. Avocado shake na. Avocado shake. Cheers. Avocado shake worth tag 75 pesos lang kwan. Avocado shake. Lasang avocado. I'm hot. Adayon ta sa atong lakaw going may pahinguog. So tara, let's go.